Josue 13. Si Josue tigulang na kaayo, giingnan siya sa Ginoo. Tigulang ka na kaayo apan daghan pa ang yuta nga ilugunon. Mao kini ang ilugunon, ang tibok yuta sa mga Filistihanon ug sa mga Jesurihanon nga nagsukad sa suba sa Sihor sa utlanan sa Ehipto hangtod sa utlanan sa Ekron. Sa amihanan nga giila nga Kanaanhon, ang mga hari sa mga Filistihanon nga nagpuyo sa Gaza, sa Asdod, sa Askalon, sa Gat ug sa Ekron. Ingon man ang yuta sa mga Abihanon, sa habagatan, ang tibok yuta sa Kanaan, ug ang maara nga ila sa mga Sidonihanon, gikan sa Afek hangtod sa utlanan sa mga Amorihanon, ang yuta nga Gibalihanon, ang tibok Lebanon sa silangan sukad sa Baalgad sa tiilan sa bukid sa Hermon, hangtod sa agianan sa Hamat. Kini naglakip sa tanang mga Sidonihanon nga nagpuyo sa kabungturan tunga-tunga sa kabukiran sa Lebanon o sa Misrefot Maim. Abugon ko sila samtang mudasdas ang katawhan sa Israel. Bahina ang yuta aron panag-iyahon sa Israel, sumala sa gisugo ko kanimo. Busa bahin-bahina karon kining yutaa alang sa siyam ka banay o sa katunga sa banay ni Manases aron mahimo nilang panulundon. Ang mga banay ni Ruben o ni Gad ug ang katunga sa banay ni Manases nakaangkon sa yuta sa silangan sa Jordan. Mao kini ang gihatag kanila ni Moises, ang alagad sa Ginoo. Ang yuta nila nagsukad sa Aroer, sa utlanan sa walog sa Arnon, o sa syudad, sa taliwala sa walog, o sa tibok kapatagan sa Mediba, hangtod sa Dibon. Naglakip kini sa tanang syudad, nga gimanduan sa Amorihanong hari nga si Sihon, nga naghari sa Hesbon, hangtod sa utlanan sa mga Amonihanon. Ang Gilead nahilakip niini ug ang dapit nga gipuy-an sa mga Jesurihanon ug sa Maakatihanon, ingon man ang tibok bukid sa Hermon ug ang tibok Basan hangtod sa Salika, lakip ang gingharian ni Og nga naghari sa Astarot ug Edrei. Si Og mauna lamang ang nahibilin sa mga taga-Rephaim. Gibuntog ug giabog ni Moises kining mga tawhana, apan wala abuga sa katawhan sa Israel ang mga Gesurihanon ug Maakatihanon. Nagpuyo gihapon sa Israel kining mga tawhana, apan wala hatagi ni Moises ug yuta ang banay ni Levi. Ang ilang bahin mao ang mga halad nga sinunog ngadto sa Ginoo, sumala sa sugo sa Ginoo kang Moises. Gibahinan ni Moises ug yuta ang mga panimalay sa banay ni Ruben. Ang yuta nila nagsukad sa Aroer, sa utlanan sa walog sa Arnon, o sa syudad taliwala sa walog, ingon man sa tibok kapatagan libot sa Mediba. Nalakip niini ang Hesbon ug ang tanang syudad sa kapatagan, ang Dibon, ang Bamot-Baal, ang Bet-Baal-Meon, ang Jahas, Kedemot, Mefaat, Kiriat-Taim, Sibma, Saret-Sahar sa bungtod sa walog, ang Bet-Peor, ang mga bakilid sa bukid sa Pisga, ang Bet-Jesimot, ug ang tanang syudad sa kapatagan ug sa tibok gingharian sa Amorihanong hari nga si Sihon nga nagmando sa Hesbon. Mao kini siya ang gibuntog ni Moises, ingon man ang mga hari sa Midian nga sila si Evi, si Rekem, si Sur, si Hur ug si Reba. Silang tanan nagpuyo ug nagmando ubos ni Sihon. Si Balaam ang mananagna nga anak ni Beor
Usa sa mga gipatay sa mga Israelita. Ang suba sa Jordan mao ang utlanan sa banay ni Ruben. Mao kini ang mga syudad ug mga lungsod nga gibahin ngadto sa mga panimalay sa banay ni Ruben. Gibahinan usab ni Moises ang mga panimalay sa banay ni Gad. Ang yuta nila naglakip sa Jazer o sa tanang syudad sa Gilead o katunga sa yuta sa mga Amonihanon hangtod sa Aroer sa silangan sa Raba. Nagsukad kini sa Hesbon hangtod sa Ramot Mispe o sa Betonim o gikan sa Mahanaim hangtod sa utlanan sa Lidibir. Sa walog sa Jordan naglakip sa Bet-Aram, sa Bet-Nimra, sa Sukot, o sa Sapon ingon man ang gingharian ni Sihon, ang hari sa Hesbon. Ang utlanan niini mao ang suba ni sa Jordan, hangtod sa lanaw sa Galilea sa amihanan, ug ang yuta miabot sa silangan. Mao kini ang mga syudad ug mga lungsod nga gibahin ngadto sa mga panimalay sa banay ni Gad. Gibahinan usab ni Moises ang yuta ang mga panimalay sa katunga sa banay ni Manases. Ang ilang yuta nagsukad sa Mahanaim ug naglakip sa tibok Basan sa gingharian ni Og hari sa Basan ingon man sa tanang 60 kalungsod nga sakop ni Jair sa Basan. Ang katunga sa Gilead nahilakip niini ingon man ang Astarot ug ang Edrei nga mga syudad sa gingharian ni Og sa Basan. Gihatag kini ngadto sa mga panimalay sa katunga sa mga kaliwat ni Makir, ang anak ni Manases. Ingon niini ang pagbahin-bahin ni Moises dito sa kapatagan sa Muwag, sa yuta sa silangan sa Jericho o sa Jordan. Apan wala hatagin ni Moises ug yuta ang banay ni Levi. Gisultihan niya sila nga ang mga halad sa Israel alang sa Ginoo nga Dios sa Israel mao ang ilang bahin.